tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hangilin mong dugo. Matag sa madlabo sa lawas mo, kahapos kong sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabo sa lawas mo, kahapos ug sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. Hello, mayong hapon, mabungahong kapunon mga igsoon. Kumusta mo diha? Karon pa jud ko la kalugar taon. Karon pa may kaabot gikan sa lakaw na mo. Ako sa nang i-share igsoon. Kamo po diha. Kumusta mga higala? Kadunggan. Hi love. Start na ko. Okay. So done sharing mga igsoon ka muna sa diha, no? Pasensya na kay mo kay karon pa mi naabot, kabalo na mo busy kay ko igsoon, no? So nami gilakaw sa akong pinangga nga asawa. Gikan pa mi naghatod sa among anak ganina, aw nagadto didto mi na ni Otto niya. Karon pa mi naabot kay naay mga gapit-apit mga important matters ba, okay? Sa kinabuhi. Apan salamat sa Ginoo kay napay higayon ta nga mag-live niya after ani sutoy na pud mi kay magkuha sa mong anak ni ka 4:30. No? Mo nang dili sa ko mag set out shout out ninyo diha no kay ma-short niya tabas oras. So ako lang i-generalize, okay? Tanan no? Shout out sa tanang mga OFW. Shout out sa tanang mga seaman, mga naka-permanent resident na diha no. Sa lain-lain nga kanasuran mayong pagtan-aw kanunay. And then, shout out sa tanang mga piniriso. Mao man perminti na ako doon sa dugan. Ganina, kabalo na mo igsoon. Ako igsoon, di lang ingon nga pangumpara sa uban. Pero ako nga klase sa alagad sa Ginoo. Ganahan ko muadtog mga prisuhan. Ngano man. Kung na may makarelate nila, una kong makarelate nila. Kay ako, kabalhibo ko nila. Mao na nga, di ko mapulaan sige bisita. Ganina, dito ko sa prisuhan. Kita man dyan muna ako gipost ganina nga. Ako silang gi-surprise kung unsay lang gibuhat. So kita ako sa umbra dito nga nagbasag Bible. Kung akong gipost ba? Dito siya akong gi-stolen. Akong gi-surprise. So mao na igso no. Akong gi-shoutout karon tanang mga piniriso, mga inmates sa lain-laing prisuhan, mga different BGMPs, shoutout mga brad. Abante ta. Ayaw mo kaguol kabalaka.
Okay? Nganong naa mo sulod sa prisuhan. Kaya ang plano sa Ginoo dili makapugong diya sa prisuhan. No, dili po pasabot nga namo sulod sa silda. Wala na plano ang Ginoo, naa gihapon. Amen. So mao na abanti ta mga brad. Samtang nay kinabuhi, nay gininhawa, nay paglaom sa labang makagagahom. Amen. So shout out again tanang mga piniriso sa lain-laing mga station unya. Of course, bahay ni Kuya. Shout out Brad Aris, lunglib kanunay ta uban sa grasya sa Ginoo, no? So akong gi-shout out sa tanang mga jail officer, mga jail warden. Shout out, salamat sa inyong kanunay pagpaminaw kanako. Labi na sa katong avid viewers nato nga from Oroqueta City nga na jail officer. And of course, akong gi-shout out tanang mga military Philippine Army nga kanunay sad nagsubaybay. Mga military nga kanunay nagpa-advise, nagpa-counsel nako. Ug unsay buhaton nagpa-pray. Nag-struggle sila ilang kinabuhi, nag-struggle sila ilang kaluyahon. So na nagsikreto og message na ko, so shout out mo no. Nasa lain-laing kampo, maayong pagpaminaw kanunay namo sa kong pag-ampo. And of course, dili gyud nako pwede malimtan ang akong mga higala amiga nga mga kapulisan. Una, Camp Osmeña, Cebu. Okay? Tagbilaran City Barracks, tanang station here in Bohol, tanang mga kapulisan nga akong amigos. Ako nang gi-shout out ako mga amigo nga kapulisan og sa tanan nga mga bag-o nga na-promote, no? Congratulations for a well-deserved promotion, mga sir. Namo sa akong prayer. Dili sad, we believe, we know nga dili sad basta-basta ang inyong sitwasyon, labi na nga nasa social media, perminti mo isyuhan. Huwag na yung makasala, pulis, usara, i-generalize tanan, no? So namo sa akong prayer, mga kapulisano, naagin mo, kay baho si Lord na. Mata ko, inigmata na ko sa buntag, padulong tog, naamo. Doon akong dughanin nyo, okay? Shout out na, dili lang ko i-shout out akong mga amigo nga happy ha, kay nagdali ta, okay? Kay after ani, nalit na maguta, after ani, magkuha mas akong anak, no? Kanya, manano? Shout out ang tanang mga subscribers di ay. So na ay new subscriber na to ganina, nag-message na ko. Thank you kayo, no? Again, shout out sa itong mga new subscribers. And welcome sa itong mga new followers here, ani nga page, no? Ayaw lang mo kabalaka, stay, kuan lang mo dire, no? Stay blessed, and atuan ning tanan. Amen. Wala na ako ni giangkon ni nga page, kay kung ako pa ning giangkon, kung gusto ko masikat, ako nang gibutang ako ngalan, ani. Pero nga akong gibutang diri, mabungahong Kristohanon. Because it's biblical, si Lord na kinahanglan sa atong bunga. Amen. Bunga means, tinud-an na yung kabaguhan sa kinabuhi. Bunga means, makadala og mga kalagpod sa tiilan sa Ginoo. Amen. So nice progress atong spiritual life, no? So mauna kay gusto na ko sa ani nga page 6 walay laing maisa mapataas si Lord. Ang uban miingon nga kolorom day ka, Brad, pastor, kolorom ka. Kay di man ko mag-isa relihiyon. Iksoon for your information, naka-sekta diri on sec registration. Dili lang ko i-mention ang name sa church nga gidala na ko tungod kay di lagi ko gusto nga nay ma-involve church, no? Pero kung gusto mo makabalo, tagaan ta mo sa sec number ari sa inbox. Kay di ta kolorom. Lisod po kayo wali-wali taon niya dakpunon. Kolorom ta no. Wala di ta pwede ana. Kaming mga alagad sa Ginoo na may mutuman sa balaod. Lisod po kayo. Maunay dako pa na mga pulis ra ba kung lekturan kanunay. Okay? So now before we proceed, before we pray, before we start to pray this time, ako mong i-encourage nga i-mention yung mga friends and loved ones, mga higala, yung uyab diha, hinigugma. Brad Biyoy Litran, ako dyan siyang pastor, appeal kas prayer na mo sa tanan, nagtamas-tamas ni mo. Uy, salamat, ani nagtamas-tamas. O naghan bitaw nagtamas-tamas na ko, Brad, pero ako na silang gi-ignore, malamas kinabuhi, no? Wa, dyan ko, mga hadlok, ana nila magtamas-tamas na ko, no? Kay daghan kay mga mas na kailan ako, kinsa ko, labos tanan kailang Ginoo. Okay? Abante. Again, continue to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila. And especially, ang ato mo kong topic karon igsoon, nga nini siya. Daghan nag-message na ko. Okay, again, mauni akong gusto i-share ninyo nining kapunon kay daghang nag-message na ko. Nagpaampo sila regarding financial. Nabay uban, gipangayuan, nangayo mahinog kwartang uban, no? Pero di na ko i-mention no, kay just to respect lang. Nangay kwarta na ko ang uban. Huwag tayo sweldo ani, mga yuan ninong ta. No? Kaya problema daw siya financially, so tagaan ta mong sikreto para i-bless ta ni Lord.
Because for me, personally, based on our experience, Ikson, kami, wala may mga trabaho akong asawa. Naka full-time Yang uban, maingon po, nagsalig magkagtayas. Wala po. Nang uban din, ang ingon nga nagsalig daw kog tayas. Ari, lagi mo, simba og suway. Tanawa ang status sa muang simbahan. Mga membro. Yes, dagandagahan ta diring nanimba, pero usa raman siguro. Usa ray professional nga nagtrabaho sa gobyerno. Okay? Nga mga ingon. Aw naay lain dai, pero naamtay po mo simba diri nga police officer. Pero dili jud ingon nga kinsa may mga professional, mga duha siguro, duha ra na sila. Tulo. No, nya nga na ba, no? So ingon nganong magsalig man ta na, no? Wa magsalig na, Igsoon. Mo na nga as what I have said, Igsoon, kung gusto pa ko nga kaya bitaw nga akong priority is kwarta, dili ko magpastor. Manrabaho kog tarong. Tarong nga kanabang, I mean is tarong nga sweldo ba nga klaro. Pero kani nagsalig mis grasya sa Ginoo. So nganong ni survive man mi? Nganong Igsoon nga nakalahutay mami karon? 12 years na ko, mag 13 years na ko sa ministry. Okay? Oh, 13 years na gali. Okay, sa ministry nya. Grasya sa Ginoo. Kay sa 12, 13. Sakto lagi. 13 years na day ko. 13 years sa ministry nga nagwali. Nganong ning sustain man mi, nganong what I mean is nganong ning padayon man mi lahutay ug ingani kalaya. Wala ko'y trabaho, akong asawa wala mi trabaho. Tungod na kay among na hibawaan ang proseso bitaw. Among nakatunan ang proseso sa panalangin nga dili mo hubas. Okay? Ako ning gusto i-share ninyo, Igsoon, kay daghan kay nagpa-pre-request nako about financial. No? Tagahan ta mong sikreto ug unsa gyud mga Igsoon kay mao ni among gihimo sa akong asawa, no? Nganong nakapalit mig property? Nganong nakatukod mig balay? Nganong nakatukod tag simbahan? Nay mga grasya sa Ginoo, nay mga GPL sa Ginoo, sakyanan, no? Nay mga maabot-abot mga material nga butang. Asa may kapalit na mo? Tugod ni sa grasya sa Ginoo. Ano man? Everything we have, tanan nga maabot na mo, di gyud na mo kalimtan ang Ginoo. Mao na akong i-share ninyo karon, Igsoon. So, right now, ako mong i-encourage, Igsoon, nga kung gusto na mo'y mga kaila nga gusto panalanginan, i-mention dire para ilan para nato ning tanan. Kaya nasayod ko walay tao nga dili gustong panalanginan, dili gusto grasyahan. And dili lang ko ingon nga I'm not referring to financial only. Tanan nga klase sa panalangin. Nay sikreto ana. Amen. Let's pray. Pray sa Igsoon. Hallelujah. Father God, again, we come into your presence with a humble heart. Salamat, Ginoo, thank you so much for another blessed opportunity, another great privilege once again, Lord God, that you've given to us. Salamat, Ginoo, sa laing panahon, laing higayon, nga maghisgot na pud mi sa imong balaang pulong. As what I have said, Lord God, dili tanan karon ay higayon, dili tanan ay panahon ay chance nga mamati, mamalandong, makadungog sa imong pulong. Apan bulahan kami, Ginoo. Ang mga viewers karon bulahan kaayo, Ginoo, kay naami higayon, naami panahon nga mamati sa imong mensahe, sa imong pulong. So Lord God, this time before we proceed, unas tanan limpyuhi imong kasing-kasing, Ginoo. Hinluhi mi. Himu aming angayan mamati sa imong mensahe, mamalandong o maghisgot sa imong balaang pulong. Kaya nasayod kami nga balaan kini kaayo. And then, tagayusab kami kaalam nga langit nun, aron among matugkad, among masabtan ang imong mensahe nining taknas kapunon. Tagayusab kami kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, o kasing-kasing nga willing magpakorek, mo dawat koreksyonan. Labaw sa tanan, willing musunod. Dili lang magsigig amen apan ipalapos sa pikas dunggan or baba rataman. But Lord, we pray right now, kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. Doers of your word, kay maunay panalangina nimo. Maunay kinabuhi nga makasinatig milagro. Basta mo sunod mi sa imong pulong. And then Lord God, again, as always, Lord God, you alone will be glorified. Sa mga live namo, Lord God, ikaw lamang yun ang maisa, walay pastor mataas. Walay relihiyon maisa, ikaw lamang is Jesus Christ. And I pray right now, Lord God, kalinaw sa mga unahuna og pagbati. Nga ikaw lamang among masentro, among ma-focus sa among pagabuhaton karon, Ginoo. And this time, I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. I pray, I declare it. Walay makabalda sa pagabuhaton namo karon. Lord God, let your will be done. Thank you for the victory. I pray also, Father God, you're gonna bless all the viewers right now. Panalangini, tanang nagtanaw, naminaw, makakita ani nga live, Ginoo. Kutob sa maabdan ani nga live, Ginoo.
ipakita, ipabati ay mong gahom, ipasinati ang imuhang dihog, Ginoo. Ipa-feel, Ginoo, ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo. Panalangini ang matag maminaw, ani. Bisan pa ang mag-reply, ani, i-bless, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. This time we have 213 viewers. Okay? Abanti tayo son. Okay? Again, our topic for this evening is about blessing. Unsay sekreto. Dili din ako i-share igsoon kay kuan bitaw kay ingon nga siguro magpadungog-dungog ko kay daghan mo labay nako pangwarta ko, pero no. Ako gining i-teach ninyo para i-bless mo aron makabalo ta og unsay proseso, unsay yawi sa panalangin. Kay ako mo guning nasinati, amo ning nasinati. Gusto sad ko nga masinati natong tanan. No? So, atong basahon karon igsoon ang kay again, as what I have said igsoon earlier, ako ning hisgutan tungod kay daghang nagpa-pray about ani. Daghang kay nagpaampo pastor about financial, pastor, iampo mi ngani pastor dako og utang, pastor mao ni puro financial. Nanto day nangayo nako og GCash nga pastor. Basin na kay ikahatag na ko sa GCash kay gamay lang something nga bito ako naman yung gipangayuan. No, ako wala ko reply niya. Igsoon sa wala makibalo, wala ko sweldo. Wala ko monthly. Ang uban ning ingon nga nadaw ko monthly. No. Grasya sa Ginoo tanan. I walk by faith and not by sight. Wa ko magsalig igsoon ug unsa man diha. Si Lord akong gisaligan. My motive mga igsoon why I preach the word of God. Why I share the word of God. Is because because I love him. And akong nasinati nga wasad ko niya pasagdi kay iya mang nakita nga akong motibo dili pangwarta. Ang akong motibo para daghang mga nas kangit-ngit, madalas kahayag igsoon makaamgo, daghang naiway paglao, makabatong paglao. Mao na ako ang number 1 priority. Mao na yung motibo nako. Amen. Mao na nga wala sad ko pasagdi sa Ginoo. Amen. Now, akong basahon diri igsoon ang sinulat ni Solomon gyapon, okay? According to King Solomon in Panultihon 3:9 hangtod sa 10. Again, Panultihon 3:9 hangtod sa 10. If I'm not mistaken, I believe ako na ning na-share. Siguro taon na nga live, pero ako ning ibalik kay murag daghan kay sila sige paampo regarding financial, pero mao ni sekreto. Okay? Again, wala na ko ni giwali or gi-share. Tagsar ko magisgot ani. Kay gusto ko nga kinaginhanglan ko wala sayo. Gusto lang ko makabalo ta sa unsay proseso sa panalangin. Sige tagampog panalangin way mo abot basin nasangit ani. Amen. Again, Panultihon 3:9 nagaingon rin pulong sa Ginoo. Listen carefully. Ayo kasuko nako Biblia ni. Nga nasa ako ang cellphone. Okay? Kay dako magugay di ako actually di ako Bible, ridaghan kay ko Bible igso no. Di ako Bible ngani. Nakaklase lang ni igsoon. Ada na po yung Bible, lain na po King James Version. Kaya ito inyo kaning mga bag-o nga version. Dagan kayo. So kaning akong gidaan nga dako kay giregaluhan ko anik so nagwali ko. Tanawa. Dako kay tanan ni. No natan na mga reference ni baga kay tanan ni sagol na ni Bible Dictionary. Pero akong gipili kang gamiton kaning nasa ko ang cellphone kay handi bitaw niya gi-transfer na ko bitaw nga mas komportable ko kay fit ba. Pero na ako sa simbahan, siyempre Bible gina. Okay. Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 nagingon diri si King Solomon. Listen carefully. Kung gusto mo makibalo igsoon sekreto sa panalangin darao. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong makamalig ug manubra ang imong bino. Okay? Balikon ako. Panultihon 3:9 ang tud sa 10. Sige ingon diri. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unsa man labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Ang uban ani nga mga bashers na kumuingon ayo sige yaw na pastor kay Panultihon na Old Testament na. Ayaw sige isgot na pastor aning Malakyas Old Testament na. Igsoon sultian ta mo igsoon kay numdum mo atong para ni sa mga bashers, no? Kaya numdum ato, si Jesus nga nasa templo niya, dihay mga nagpakaroon ingnon bitaw katong mga parisiyo, eskreba, sadusiyo nga,
kana bitong sige og tight sa ilahang mga abot. Sige og hatag ikapulo. Pero sa laing bahin dili sila faithful. Okay, now. Unsay gingon ni Jesus? So gingon ni Jesus nila. Ingon si Jesus nga, alaot kamong mga Parisiyo, mga magtutudlo sa balaod, something ana, daghan sa gisulti. Kay kamo may lang mo muhatag og ikapulo. Bisan ng inyong mga lamas unsa man diha inyong ihatagag ikapulo. Pero sa mga ingani nga mga parte sa pagkinabuhi, wala dili mo matinud-anon sa ingani, sa hustisya daghan. Wala mo ikaluoy, mag something ingana igsoon, no? Now, nagisgot dito ikapulo. Kung si Jesus igsoon, ningingon pa siya nga, ayaw na mong ikapulo kay sa Old Testament na, sa panahon na ni Moises. Nganong wala man niya badlunga? Kuha ninyo? Kung ang ikapulo igsoon, para lang sa Old Testament, nganong wa man badlunga ni Jesus ang mga Parisiyo? Nganong wa pa siya malipay sa Parisiyo? Moingon ta siya, kamong mga Parisiyo nagsigi pa mughala og ikapulo. Panahon ra na ni Moises wala siya mingingon. Ingon lang siya alaot kamo kay inyong gi-priority ang ikapulo. Okay? Pero nay ubang part kay ang kanigong faithful ka sa ikapulo igsuon di man gud na makapalangit. Bisan pag wa kay sipya tanang naa nimo ibalik nimong ikapulo sa Ginoo. Di na mo pasabot malangit ka. No? Di malangit nang pagka-faithful sa tither. Unya other side naa kay mga gibuhat nga mga wala malipay ang Ginoo, no? Di man basihan, no? Mato ni ingon ang Ginoo alaot mo kay ang inyong gi-priority ikapulo lang apan naay mga hustisya sa mga kabus batur unsa something ana kudiha mo na sangit. So in other words mga igsoon, okay ra sa Ginoo ikapulo kay ngano man kung sayo pa ang mga Parisiyo mingingon unta siya. Sige lang mo ikapulo pero wa na sa unar ng panahon pero wala gi pa unong sa Ginoo. No mao na nang di man inon ko kayo makidebate ang mga ingana mga kay sa New Testament sa Old ra kuno di po ko na kay ngano man ako mismo igsoon ug akong asawa na sinati namo ang panalangin kung atong ibalik ang atong ang bahin sa Ginoo. Ang part ni Lord imong ibalik grabe. Mao ni among gisaligan. Kami igsoon every time nga naa mi madawat mangita mig mga lagad sa Ginoo adto mi mutayt nila. Kayo gari na mo diri simbahan, mubalik ra man namo. Magampo mi Lord kinsa may among tagaan, so bisag kinsa lang among tagaan as long as the Spirit leads. No? Ana na siya mga igsoon nawa tanawa. Ang uban dili ganahan, labi ng hakog dili ganahan ani. Pero wa sila kay baw nga mao ni sekreto sa panalangin. Si Solomon dato kayo. Si Solomon naghalad kanunay sa Ginoo tanawa. Usay gingon ni Solomon sa 3:9, pasidunggi ang Ginoo pinagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Unsa may atong mga abot income, atong himayaon ang Ginoo, pasidunggan nato. Amen. Kay mao na sikreto igsoon tanawa next line. Kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong makamalig. Blessing ni. And it's not about money. Kung unsa ang imong tinguha gipangandoy, tubagon na sa Ginoo, part of blessing na. Amen. Now, unsay gingon diri? Buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong kamaling. Nay gitawag og overflowing blessing. Puno man. Amen. Sunod, nya manubra ang imong bino pero don't get me wrong, dili na ingon manubra imong tanduay. Ang buto sa Ginoo igsoon manubra, mag-awas gyud igsoon. Nay gitawag og overflowing blessing nga wala na nimo ikabutangan igsoon. Grasya bisag asa. Apil ng kaluwasan sa imong pamilya, tanan, imong bana, mabuutan, tanan igsoon. Ano man, pabor sa Ginoo na. Blessing, favor na ni Lord. As long as kamauta mo balik sa Ginoo. Unsa may maabot na to, pasidunggan na to ang Ginoo. Ano man, wala may ato. Ang tinuod lang, walay ato. Bisa na ning kamot, tag maayo igsoon, timan ini, grasya ragyud tanan sa Ginoo. So everything we have right now comes from God. Kinahanglan ato siyang pasidunggan. Kanis pastor, wa na ni bugas. No, sayop mo. Gitudluan lang tamo unsay sikreto sa blessing. Ano man, majority daghan. Atong niagi pang mga adlaw daghan kay igsoon. Maikog lang kumuprangka ninyo pero diri gusto na jud ko makabalo mo. Nganong naingani may igsoon? Akong asawa igsoon grabe na ka stricto og kanang ibalik ang part ni Lord. Grabe di na siya may luna og di niya mahatag ang para sa Ginoo. Mo'y naanda niya samtang dito siya sa Hong Kong, GIL man siya before. Usa siya sa leader sa GIL.
Ingana ang iyang gihimo igsoon niya. Iyang nabantayan nga grabe ang blessing ni Lord, no? Nakatukod siya balay sa Jensa, na mami balay dito igsoon ay property na palit. Unya ang kinabuhi ni mamang igsoon before is mura bitaw ni ingon talag nagtaning na, pero grabe ang extension sa pila ka tuig. How many years, love? Kay iyang gituuhan tungod ni kay matinud-anon siya sa pagbalik sa bahin sa Ginoo. Ingana siya mao gini. Ha? Mga pila, love? 30? 20 years, imagine. Mga 20 years ang extension sa kinabuhi ni mamang. Si mamang grabe complicated ang sakit. Pero natingala mi nga grabe ang extension. Pero niingon siya tungod mangunilab kay naningkamot jud ko nga mahimo kong faithful ni Lord. Everything I have, unsa may naan ako, akong mga sweldo or unsa may income nako, ako jud balikan ang Ginoo kay akong giila nga way ako. Si Lord ang blesser. Mao ni problema sa uban. No, mao ni problema sa uban, wala nila gibalik, wala dili nila bahinan ang Ginoo. Amen. Dili nila bahinan ang Ginoo, mahinungdan nga wa mo sanay kaning atong gibalik ang bahin sa Ginoo igsoon. Maore simple ra tagaan ta mo illustration. Once imong gihalaran ang Ginoo sa abot nimo, labing maayo the best ihatag ni Lord. Tanawa, nagtanom ka na. Nagtanom ka. Nya lahi ra ba ning magtanom ka? Pagtanom og usa ka saging, di ba daghag bunga? Pagtanom lang igsoon og usa lang ka palay, di ba daghan siya bunga? Ingana na ang tanom, ang bunga niya mo sanay-sanay. Mo na hinungdan igsoon nga mao na gitawag og walay pagkahubas ang mga blessing, ang mga grasya, ang mga pabor sa Ginoo. Kay nakakat-on man ka sa pagtanom. Pagtanom is pagbalik, pagpasidungog sa Ginoo. Sa bisag unsay abot nato igsoon. Mo ni sikretos panalangin. Mao hinungdan namo nga naingani mi. Walay mga trabaho. Di ba ako na ning gisulti niyo igsoon akong wife before, nagplano na nga mobalik sa Hong Kong. Balik ko dito, nagkontak na sa iyang amo kay ngano man lisod ning magpastor mga lagad sa Ginoo nga may pareha ng uban nga nay Amerikano, nay Negro, nay Koreano, nay Hapon. Kami wala as in we walk by faith and not by sight. Pero nagatubang mi sa kung sa wala atong hagito ng Ginoo. Atong hagito ng Ginoo, mag full time ta sa ministry. Ang atong motibo pang Ginoo nang nay mga kalag nga magiyan tos tiilan sa Ginoo. Among nakita igsoon nga ang blessing ni Lord nagabot-abot. From the north, south, east, west, lain-lain lang. Nga naman. And everything we have, tanan namong madawat, ikson balik sa Ginoo dayon. Ano, way ato. Dapat ka mauta mo value sa blesser, usahay ikson lingaw ra kay ta sa blessing. Sa tanan nga naa na to mga income, lipay ta, grabe, grabe. Pero nakalimot ka sa Ginoo. Kumusta ikson? Ang pagbalik sa, ang paghalad na to sa Ginoo ikson, sa unsay naa na to, kuha ni siya igsoon, nagpaila lang ni nga atong giila nga si Lord Good ang ato ang tinubdan. Amen? Amen? Ato lang gi-recognize ba? Ato lang gi-value ang presensya sa blesser. Nga kung wala siya, wala gyoy ato. Wala ta. Wala ta. Pero tungod niya, mao nang naay atua. Something ana bitaw. Mao na hinungdan nga, sige ngundre, ato siyang bahina, no? Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong na abot sa imong yuta. Unsa may abot nimo igsoon? Unsa may imong source of income? I challenge you, bahini ang Ginoo. Kung imong bahinan ang Ginoo igsoon, simple nagsigag tanom. Mao nang walay pagkahubas ang grasya at panalangin. Bisa ginagmay pero kanunay kay nagtanom man ka, imo mang ibalik ang sa Ginoo. Amen. Ang sa Ginoo ginaigsoon. Once makakat-on ta na nga proseso igsoon, I guarantee you, di mahubas ang grasya sa Ginoo. Ano man, di ha migikan. Ang uban, maingon lang, gibirahan ko no? Ang uban, masok ko tanawas pastor. No. Karon pa ko nagingani igsoon or second time, no? Kaya nga naman, ako naka-receive kong daghang mga pre-request, financial, naka-question ko, Lord, ganong nag-struggle man sila about ani Ginoo nga, based sa among experience, Lord God. Kung faithful lang ta ni Lord regarding financial, kung kabalo lang ta mo balik sa bahin sa Ginoo, dili man ni mahubas. Ang problema lang igsoon kay gikumkum na to. Ang bahin sa Ginoo gikumkum. Unsaon pagbubo sa Ginoo nagkumkum ta? Imagine, ibubo sa Ginoo ang panalangin, nagkumkum ka. Wala, buhiin na. Ihalad sa Ginoo. Samtang nagabuka ka imong gibugan, gi-release nimo igsoon. Ang sa Ginoo. So nagbuka na ka. So maunang masalud nimo, masaho nimo ang panalangin sa Ginoo. Amen. Nga na may sikreto. Ang uban dili ganahan ani. Sumning wali ni pastor ani no. It's biblical, ikson. King Solomon, dato kay ni. Apaningingon siya, pasidunggi ang Ginoo, pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kon buhaton mo kini. Dara,
Mapuno sa abot ang imong kamalig ug manubra ang imong bino. Mapuno, mag-awas-awas na gitawag overflowing blessing, overflowing breakthrough. And it is not about financial only. Favor ni Lord. Amen. Kaluwasan baron sa imong pamilya, proteksyon, mayong panglawas, unsa man, mayong ugma, igsuon nagtanom ka. No? Maunay sikreto igsuon nga ang pabor, ang grasya sa Ginoo walay pagkahubas, tuloy-tuloy mo sustain. Why? Kay nakabalo man ta, mo balik sa kabalo ta mo pasidungog sa tag-iya sa panalangin. Walay ato bisag unsa ta ka bright, bisag professional pa ta, unsa man ta da ikson. No, yes natay mga sweldo pero tungod ng tanan sa grasya sa Ginoo. Daghan kog kaila mga ikson testimony nga dato na bankrupt ang negosyo ni Bom, na bankrupt kay nga naman wala nila pasidunggi ang Ginoo sa ilang kinitaan. Mao na hinungdan, walay pabor, walay proteksyon sa Ginoo. Ang uban gitulis, ang uban grabe kay nga naman walay proteksyon sa Ginoo. Ang ilang pangita, ang ilang mga tanom gikot-kot na, gikot-kot sa mga ulod, unsa mga manap nga naman wala man nila bakini si Lord. Unsay para sa Ginoo, wala man nila gibalik, gikumko man nila, maghinungdan igsoon nga walay proteksyon ang ilang panginabuhi, walay proteksyon, walay pabor ang ilang trabaho. Ngano man, si Lord nalimtan man, ila mang giangkon, nakalimot sila nga everything we have, tanan na anato, gipiyal ra ni sa Ginoo igsoon. Mao nang dapat pasidunggan nato si Lord sa tanan nga naa nato. Pastor, wa ko'y kwarta. Sige, wa ko'y kwarta, tanan nga nani mo sa may talento tanan. Ihalad na sa Ginoo. Imong time, ihalad sa Ginoo. Ana na ikson, pero ang ato man yung punto diri kay kuan man gud ni halad income ni. Pasidunggi ang Ginoo pinagi sa paghalad kaniya sa labing na maayong abot man niya. Dili pa jud man tinil no, abot, maayong abot. Usahay ang atong ma-receive ni Lord ikson. Ginagmay unya marag bati pa jud kayo, murag di ka satisfied ngano man. Ang imong pong gibalik sa Ginoo kana ang pong mantinil ra. Sobra na kay nay nag-sale. Sige kag shopping. Oy, nay sobra. Imuhan ni Lord, sobra. No, dili ingana. Ang gingon sa balaang kasulatan igsoon, pinakamaayong abot bahin sa imong abot sa to pagsulti. Ihalad kaniya sa ang labing maayong abot sa imong labing may the best. Ato mang gisgutan ganina igsoon si Abel, di ba? Nganong gidawat ni Lord ang halad ni Abel? Okay? Gidawat niya kay ang pinaka the best sa iyang mga gibantayan, iyang gihalad sa Ginoo. Amen. Unya nalipay ang Ginoo, nahimuot ang Ginoo ni Abel. Ana sa naigso, no? Pinaka the best ihatag nato sa Ginoo aron ato pong masinati ang pinaka the best gikan niya. Lisod kayo mangandoy tag the best. Mangandoy tag the best, Lord. Gusto ko the best future sa akong mga anak. Lord, gusto ko og hayag kay nga ugma Ginoo nga makabana kog buutan, makasawa kog buutan Ginoo nga naay kahadlok nimo, nga dili ko pareha ning uban nga na-appeal ning broken family. Lord, gusto ka mao na ihalad sa una ang pinaka the best sa Ginoo aron ang pinaka the best future nga imong gipangandoy ihatag sa Ginoo. Lisod kayo igsoon mangandoy kag the best ni Lord. Nangandoy kag nindot kay nga ugma pero mantinilan ra nimo si Lord paghalad sa iyo. Para nimo the best para sa Ginoo ihatag sa Ginoo igsoon. Di ka magmahay nga naman kami naksinati na muna. Kami igsoon lahi mi himaya sa Ginoo. Tagaan ta mo sikreto na mo. Kung naagali mi bisita mga Kristohanon, mga alagad sa Ginoo, iserve na mo ang the best. Even among mga tinaguan diya sa rep iserve kanuman. Pilting lamia tabunok na nga yuta imong gipugas. Ingan nami. Mabitaw ko sa igsoon dili ilang pamantay no, dili pamantay. No, na makaobserba ra ta usahay banga naay ubang mga lagad sa Ginoo nga mura bitaw og tihik-tihik, pugong-pugong og kanang nanay mga bisita nga mga alagad. So, no, kami igsoon all out. Mangita mig pinaka the best nga idalit namo sa mga bisita nga mga alagad sa Ginoo. Ngano man kay para namo ang among giserbisyuhan ang Ginoo, dili ang tao. Amen, dili ang tao among giserbisyuhan. Ug mao na sikreto namo igsoon nga ang grasya sa Ginoo nagawas-awas. Wala akong may mga kaila diri sa Bohol, wa may kaliwat. Ang uban nagtuon na sila daghan kung kaliwat diri wala. Aw naa di ay pero dili jud ingon nga mga kuan ra pod ba mga dili pod taga diri pero
pila ra pod, wala kabot 5, pila ra man na. Usa ra ka kaliwatan na igsoon, no? Pero ang among gisaligan gyud diri igsoon nga naamin diri namuyo nagministry gibiyal sa Ginoo, gibutang mis Ginoo diri, way lain among gisaligan ang Ginoo, and everything we have tanan nga moabot-abot namo igsoon, dili gyud namo kalimtan si Lord. Kay ngano man nahiga man gud mi. The more namo gibahinan si Lord, the more namo gibalikan, the more namo gibalyo si Lord, the more namo gipasidunggan si Lord sa tanan nga moabot namo. Amo mo kung nakita igsoon nga naay mga breakthrough sa unahan. No, naay mga pinasay dili lang financial pero naay mga pabor nindot kayo. Parehaning pagkuan na mo, nagpa-register mi og own sec registration igsoon kay nag-independent mi. Imagine sa abogado wala na nagpabayad og notaryo. Pila ra mong nagasto perting gamaya ra. No? Gamay ra kay katulad lang pagkuha na mo sa Cebu gyud sa PSA office sa Cebu. Mao ra to. Pero gamay ra pod. 500 man siguro to, something gamay ra. No, ngano man pabor mo ni ang gingon. Kung kay baluta mo pasidungog sa Ginoo sa tanan nga naabot na to, ang pabor niya di gyud nakapugngan. Pabor, proteksyon, tanan, blessing, tanan nga klase-klase sa mga panalangin igsoon ibubok sa Ginoo. Basta ka maulang ta. Tanan nga naa na to atong pasidunggan ang Ginoo. Amen. Labi na sa kaning ato adyong gitumbok ani is kuan man. Kaning gitawag og labing maayong abot sa imong yuta. Nagisgot maguning income na to. Kamo igsoon kumusta pangutan-on ta mo? Dili ta mo paninglo no, di man ko ingana igsoon ang uban. Ako di ko ingana ang uban ingon mamugos mo no. Walay pugsanay na. Og di ko muuyo na ng uban nga mga alagad sige no sig pamugos nga mao ni no way pugsanay ni kay kung imong pugso ng tao for me lang no pugso ni mong tao mo offering mo hala di ka pulor unsa man di kay puna panalanginan kay gipugos nimo tugutan nato sila no sa ilang kasing-kasing gaan og di kay no so kani igsoon dili man ni pugsanay no pero mao lagi ni kay maom ni gisulti ni Solomon igsoon nga sekreto. Kung gusto ta nga naay gitawag og overflowing blessing, dili lang na financial no favor ni Lord. Tanan nga naabot nato, tanan nga income nato igsoon, gahini ang Ginoo. Karon pangutan-on ta mo. Kumusta ang inyong mga income igsoon? Unsay kanang maabot ninyo? Nahimaya ka si Lord? Sa inyong mga gigastuhan nahimaya ka si Lord, no? Napasidunggan ba nato ang Ginoo? Knowing that He is the blesser. Ug ang tanan nga naa nato gipiyal ra ni sa Ginoo. Amen. Kamura pod og ang Ginoo may nagsabot ana, magsabot. Igsoon tagaan ang tamog senaryo usahay ganahan ta og dagkong ani. Lisod po kayo magsigi kag ani, mangayo kag anihon or mangani ka wa gali kay gitanom. Arita sa praktikal, arita sa literal ano. Unsay maani sa tao kung wa siya gitanom? Wala. Sumao ni gingon sa Ginoo igsoon, pasidunggan. Ang pagpasidungog sa Ginoo igsoon sa atong mga abot, the best part sa atong abot igsoon, sama ra nga nagpugas ta, nagtanom ta. Of course, nagtanom ta sa tabunok kayo ta kay sa Ginoo man. Dili sa tao, okay? Sa Ginoo. Mao na igsoon nga ang tubag unsa man og ang imuhang mga kamalig mapuno sa abot. Okay, ug manubra, na word nga manubra. Sobra-sobra na. Okay? Manubra daw ang imong bino pero di mo pasabot nga mudaghan imong tanduay, emperador, pundador, readers de bino. Bino lang ang gigamit diri igsoon pero sultian ko kamo igsoon ang pulong sa Ginoo more on para sambingay ni. Dili ta pwede ani mo literal. Bino it's symbolize of blessing, favor ni Lord. Nga nay gitawag og manubra ang grasya, ang panalangin. Ang pabor, ang breakthrough unsa man nga klase sa panalangin. Kaluwasan bas imong pamilya. Kabaguhan bas imong bana palahubog kayo. Okay? Kagawasan bas imong mga anak nga lulong sa makadaot nga bisyo. Anything nga imong gipangandoy, posible na ihatag sa Ginoo, posible na ihagsa sa Ginoo nimo kung kamao ka mo pasidungog sa Ginoo. Sa kung unsay abot nimo. Mao man eh. Sakit kay nina ko isulti para ninyo igsoon kay ma-misunderstood ninyo. Pero mao man yang pulong sa Ginoo, di man pwede laksiyon ako ning Proverbio kapitulo 3 bersikulo 9 nya magsigira kog wali og bisag unsa ang Ginoo mo panalangin usahay man god. Napoy problema ning mga Kristohanon usahay kay ganahan ra magsige og paampo ang mga panalangin pero kanang balikan ang Ginoo bahinan.
Dili man o masakitan ta, ma-heart attack ta. Agay, wa na ginibugas si pastor ay. Napadungdungog na no. It's biblical. Gahini ang Ginoo. Pasidunggi ang Ginoo sa inyong abot. Amen. Kung gusto tag overflowing blessing, kung gusto ta og sobra-sobra nga grasya gikan sa Ginoo, sundo nato ang prinsipyo sa balaang kasulatan. Amen. Ug ato ning buhaton igsuon. Ako mong igarantiya nga naay mga pinasahi nga buhaton ang Ginoo sa kinabuhi ninyo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this afternoon, Ginoo, may tungod sa pagbalik, Ginoo, sa imuhang bahin, Ginoo. Usahay, Lord God, sakit, lisod ni namo labi na ning ubang mga igsuon na mga dako kay mga utang, Ginoo, nga maglisod na, Ginoo, paghatag sa part nimo tungod kay adtura kutob ras utang, Ginoo. Lord, tabangin sila, Ginoo. Tagay sila kasing-kasing may nadlokon kanimo, Ginoo, nga mutuman, Ginoo, sa saktong proseso sa panalangin nga walay pagkahubas, Ginoo. Lord, nasayod kami, Ginoo, nga imo ning gi-release nga blessing this afternoon kay naay mga kanakan nimo karon, Ginoo, nga gusto nimo i-bless financially. Pero maglisod ka pag bless kay wapoy gitanom, Ginoo. So Lord, tabangi mi. Practically dili mi maka-harvest kung wala mi gitanom, Lord. So Lord God, I pray nga among kasing-kasing karon mahimo jong gaan kanunay nga mubalik unta muhatag sa angay nga bahin nimo, Ginoo. Tungod ka ikaw ang tinubda namo, Ginoo. Tungod ka ikaw ang nakaingon nga nakasurvive mi taliwala sa dagkong krisis. So angayan lang, Ginoo, nga balikan ka sa grasya nga angay kanimo. Lord God, ang among pagpaningkamot, Ginoo, ang among pagkayod, mosamot hinon mi kalisod. Tungod kay wala na mo gibalik ang para sa imuha, Ginoo. Kay wala ka na mo pasidunggi sa tanan nga naa namo. Again, Lord God, tabangi kami. I pray nga kaning nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan, Ginoo, nga makakat-on mi sa proseso, Ginoo, sa nga among nga unsaon nga among mabatunan, Ginoo, matagamtaman ang pinasahi nga panalangin nga gikan kanimo. Tabangi mi, Ginoo, kay because Lord, personally I believe nga usahay lisod sa nibugat istingan sa minimo, Ginoo. But Lord, I pray padak-a mong pagtuo, Ginoo. Kay diha sa pagtuo, mausad na, Ginoo, ang usa sa requirement sa milagro is pagtuo, Ginoo. I pray right now to all of the viewers, i-level up among faith, Lord God, in Jesus' name. Thank you, Lord God. Again, I pray nga dili nimo labay kawang kani nga mensahe apan amo ning kinabuhion, Ginoo, i-apply namo ug mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa panalangin nga nag-awas-awas nga grasya kay amo kining tumanon ug sundon ubansad sa imong tabang, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo. Continue to bless all of the people right now who are watching this time. Tanan nga nakakitaan ni naminaw ani nga live, Lord God, padayon kapag pamuhat silang kinabuhi. Again, Lord God, unsa man ilang problema nga gidaladala, ilang struggle nga gidaladala, gipas-an, balatian man ron sa physical or emotional, unsa man, Ginoo, ang ilang kabugat karon sa tanang nagtan-aw, Lord God, I pray mamuhat ka, Ginoo. Mulihok ka, mutagbo ka sa ilang panginahanglan, muayo ka sa naibalatian ug mo comfort ka sa mga nasakitan, Ginoo. Again, Lord, panalangini sila, Ginoo, itagbo ay lang panginahanglan ang saad nimo among barugan, Ginoo. Ingon ka, dili minimo pasagdan, dili minimo biyaan. So Lord God, i-prove, Lord God, nga naara ka sa ilang kiliran, Ginoo. Butangi o paglaom ang ilang kasing-kasing karon nga ang ilang mga nasinati karon nga mga unos sa likod ni ining tanang mga unos na ay pinasahi nga panalangin mo, banos. Lord, salamat daan, Ginoo. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Salamat sa kalinaw, kalipay. Salamat sa financial breakthrough, bag-o opportunity nga makatrabaho, kauswagan sa mga negosyo sa nagtan-aw karon, Ginoo. Proteksyon sa ilang mga kaumahan, kadagatan, favor, Lord God. Ilang mga source of income panalangini, Ginoo, aron makahatag sad sila nimo, Lord God. In Jesus' name. Salamat, Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Niningtak na, Ginoo, among angkunon ang dakong kadaugan. Among angkunon ang mga milagro nga gikan kanimo, Ginoo. Ang kuno namo, Ginoo, mga pinasahi nga butang gikan kanimo. Ang kuno namo ang kahibulungang butang, ang promised land, Ginoo. Ikaw na sayo, dugunsa ka na, Ginoo. Again, ang kuno namo pabuto ni namo uban sa dakong pagtuo. As always, himuha kami kanunay angayan kapiyalan kasaligan. Takos aron imo ming
bubuan Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan o giangkon ang kadaugan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga may among bugtong og personal nga manluluwas. Amen and amen. Pasensya na mo mga igsoon kay nagdali ko. Namuhi na akong anak. No? So, mudagan ako igsoon. No? That's all for this afternoon. See you again later tonight. Ang Diyos magapanalangin kaninyo igsoon. Tanang buhat sa inyong mga kamot, inyong mga lakang giyahan. Tabangan mo sa Ginoo unsa man yung panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Kalinaw, kalipay, pabor sa labawng makagagaw mag-uban natong tanan. Amen. So keep safe everyone. Kanunay tang ampo inubanan sa pag-amping. And then just continue to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila igsoon. Amen. Thank you mga subscribers, viewers, star senders. Unsa pay uban diha, mga new followers, welcome kaayo mo. Tanan ang Dios magapanalangin og magauban kanato sa kanunay. Amen? To God be all the glory. Ibalik na ko ang kamayan sa tumbuhi nga Diyos. See you later tonight. God bless everyone. Keep safe.